So ayan mga kainday, atong tataw si Mimi sa pagdulat niya email ka sa sukod ko ni kuan. Di ka na ron ah. Bantay lagi kag mawa ng Instagram mabalik ko. Yang mo kilit. Excited na sige. Ay, ginawa ko. Wait, asa man nimon? Iklim, si kuan ihamon. Saver na ko saver. Skin white na. Kaning battlefield niya. Sagad ra man siya. Flicker. Flicker. Wa man ko flicker. Ay shit. Ayaw. Ganyan na lang. Unsa man na? Green. Ang equipment. Ako ni bahala na. Ang equipment ako ni bahala. Ano? Di na. Okay ra na. Ang emblem assassin. Ha? Bantay nang dito karon. Ayaw, wala. Dali, magic. Kayo eh. Mali. Pakilang sa CBL, pagsasa. Nakuan ko ng mute. Ginervyo sa ML. Nakikuan ito ako. Nakayaplas. Nakakam ka mo. Padayon sa kaon mga kainday. Tuloy ko muna asa kumaadto, asa kumaadto. Hindi nila ko. Iwa ang dugdud. Asay kwaon na niya. Asay kwaon mo na. Ay, ginawa ko ni Mimi. Paluwa-luwa kag gula gyata. Sawa si Mimi nagduwa. Nagduwa po din mo. Nag-chat. Peace. Crystal power chinilim. Ano na? Ako sa... Nanti iliyaw. First time natulag ML mga kainday si Mimi. Kalawin ko sukul o kasagka. Sige. Sige. Sige, apit na. Nawa dyan namatay dang. Ako pa yung namatay. Ay, nagkanan. Murag pagpati siya. Medyo quick game dang. Kaya gina, ay. Kari. Agad. Si Kuan eh. Gitabangan ba yun? Kuan ko lagi na yun. Wala, gipatay ko. Uy, ginawa ko pag-recall. Basta, dagan mo. Naan lagi ba o? Naman wala ilahag ka ng kuan, ilang lungga. Hapit mo nga amak. Wala ninyo yung kanang kuan. Ilang storage. Ay, kahadlo, kailangan magkauban. Legendary. Legendary.